Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, naghisgot na mga og bisikleta kaganiha. Mas paladuan pa nato mga kapuso atong ilailahon ni higayuna kining mga pipila sa mga bike collectors, mga bike enthusiasts dinhi sa Dakbayan sa Sugbo nganong nagkahilig man sila nini ug unsay kaayuhan nga nahatag ang pagbisikleta alang kanila. Mahinabi nato karong buntaga mga kapuso si Sir Ferdy Sugatan Sr. og laing bike collector usab si Sir Clinton Gairano. Good morning, sir. Morning. Morning, Sir Nico. Daghang salamat sa pag-uban kanamo mga sir. Una ko nimo Sir Ferdy, ngano nakahilig man ka sir nga mangolekta og mga bisikleta ug unsa man imong collection sir? Sa una, nag-BMX ko 1970s pa, first generation may unya. Naundang, yan, ibalik pa itong grupo magkuan, bike, mag-earth hour. So, nibalik akong gusto sa bisikleta, hantod. Nakikita ko ng grupo, mga bisikleta, mga 1940s, 1950s. So, naka-amigo may niya. So, usa ko sa mga co-founding members o mo na mong grupo Cebu Vintage Bicycle Club. Ikuyog sa may mga advocacy ride, kakuyog kami ni Clinton, silang Jay, basta naghaming grupo na kuyog. So far sir, unsay na nahatag nga kaayuhan sa pagbisikleta kanimo? O, kuan sad nang maka-exercise ka kay ako na ko'y na ko'y hypertension niya. Na-retain ako ang weight kasi kong bisikleta pero karon late din, may tabo ko kanauna kong bisikleta pero nagyapon ako almost every Sunday mag-bike ko. Sir Clinton, ari ko nimo sir. Can you tell us more about your bike collection pod sir? Unya, we learned nga labi na karong panahon na sir, murag imo kunong gipahuwam ni imo mga bisikleta pod sir? Yes, sir. Nagsugod akong pagkahilig sa bike. Sa gamay pa ko. But since wala man tayo ikasuporta sa itong mga panahon na, so during college days, during pagkahuman na ako eskwela, nagtrabaho na. So nag-start na ako pamalit og bike, especially during katong after my father's death, kay yatake sa high blood ba. So para maka-exercise ko, namalit ko bike. So nagkaila-ila mi ni Jay nga usa sa bike guru, king of folding bikes. So I started with folding bikes, no? Nag-started ko folding bikes. And not only me, I also introduced my wife and children into biking, no? So usa sa mong banding is biking. At the same time, nakabanding pa mi, naka-adventure pa mi, and we've gone to many far away places. Few years ago, Sir Clinton, naka-cover ko nimo sa City Hall katong nanawagan mo sa City Council for mga bike-friendly policies din sa city. Apil gali imong bata, sir, nga gipaistorya nimo in front sa City Council? Yes, sir. Way back, maybe 8 years, 6 years ago, ang akong anak ato nga time was only 6 years old and she was the youngest to speak in the City Council, convincing the council to approve the bike lanes of Cebu. No, muna advocacy, no? Not for the bikers enthusiasts or the sport bikers, but also for the benefit of the bike to work people, no? Kay luoy kang bike to work people na unsafe sa road is because we don't have a bike lane. So moto na hantod karon, no? Na nasugda na ang bike lane, no? You have a bike collection pero karong panahon na gipapahuwam sa dimo sa mga frontliners. Ikaw, you're a frontliner yourself, sir. Gipahulam nimo imong Yes, mga sir. bikes. Can you tell us more about this, sir? Yes, sir. Ang katunga sa akong collection, sir, no? Gipahulam na ko sa akong mga kaila ng mga frontliners kay luoy mo sad kayo ang uban na walay masakyan. Nya kinahanglan mo trabaho during pandemic, no? Katong wala pag yung mga buses, walay mga masakyan. So akong gipahulam sa ganahan lang muhulam. But also I choose also the people na akong kauban na akong gipahulam na I know that those people can take care of the bike. Sir Ferdy, tanaw nimo sir, mas bike-friendly na ba ang atong mga LGUs karong panahon na? Compared sa una, daghan na kayong bisikleta karon. Mga kuan jud nga lepag ka ng tawag ni anato mga nurses, frontliners, para ng Clinton. Daghan gud kayong tanaw ko nga luoy pero apan may kinahanglan ang trabaho yun. So, ano lang yun na, mo-adjust na lang ta. Gawas sa bike lane, Sir Ferdy o Sir Clinton, like pananglit sa Mandawi, tunan na sila sugdan pong establish ng mga bike repair stations. Dako sa nigtabang ni mga ingon ani nga. Oo. Oh, dako kay nakatabang sir, especially sa mga bike to work, no? Nasa ikuan, akong gusto sad, kung dagat sa bisikleta, ang problema mo gud, ako, for 8 years, bisikleta ko, bike to work,
Daga ko antuon, dahil pag sa mo negosyo, na ako i-deliver, kaya ba ka unsay kuwang na to dire? Ang atong bike racks. Bike racks, yun, saan mo kung nagbisikleta ka niya, imong na dito kasi imong office, sa imong workplace, wa ba ito gikawat ang bisikleta, no? Sir Clinton, ikaw being a nurse, sir, ano may health benefits, Yes. sir, sa pagbike? Dagko kay health benefit, Sir Nico, no? Ang pag-bike nimo is, it's a total body workout, no? Kung na kay maintenance, you don't have to take the maintenance, especially kung hypertensive ka, mawala jud. Sugar nimo makontrol, imong weight makontrol, stamina, strong kay kag stamina is because gasigi kag bike, expanded sige imong lungs, imong heart, permanente ang pumping. So very good exercise ang biking, no? It gives lots of benefits to health. To cap this off, mga imig mga mensahe ninyo sa itong mga viewers. Unahon tika, Sir Ferdy. Sa katong mga bago mga bikers karon, na ay mga basic nga safety rules and regulations ato i-follow niya. Mag-helmet gyud ta. Sir Clinton. Ako lang, akong ikasulti is to all road users, magpasensyahay ta, no? Di ta mag-blame kung kinsay na sala. As long as we will follow the rules and regulations of the traffic, malikayan nato ang disgrasya, no? Alright, murag nainganyo na ko nga magbisikleta, sir, kay murag kinahanglan ni para magpadaot ta. Thank you so much. Sir, pwede tika pa wala mo, Aha, bisikleta, Sir Clinton. pwede tika pa wala mong bike, sir. Pwede tika pa wala mong bike kung gusto ka. Aha. Murag nainganyo na ko, sir, kay murag kinahanglan na ta diri mag-control pod, sir, kay labihan ang kaon rong panahon sa quarantine, sir. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo, mga bike enthusiasts sa Sugbo, Makapuso, si Sir Ferdy o si Sir Clinton. Thank you so much. Thank you. Thank you, Mr. Nico.